kaigsunan o mga kaigalaan sa ngalan usab sa pagtulon ang PBCM kini karon ang inyong alagad sa kanginan kini si Brother Samuel Montimayor padayon nga magadapit kaninyo kanunay nining tungura sa inyong usab nga pagpatalingog nining tulumanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumala kini ni Master Tomas Dio Hino Senior kinsa mo ang katumanan sa gisaad nga Espiritu Santo sa atong Ginoong Hesukristo sa dinhi siya sa kalibutan. O ako magapanginaot nga sa panalangin, sa balaan nga magtutudlo, makadangat unta kanyong tanan karon nga nagasunod nining tungura aron sa ingon anak sayon kamo makasabot diri kanamo. Diin ginagamit namo ang Biblia o uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini ang kanunay namong ikalagad nga na kaninyo. Tuod kay kini mao man ang gitudlo ni Master diri kanamo og padayon usab kini nga among ipanudlo nga na kaninyo. O kini nga tulumanon nga atong mabati gyapon kini sa maong sibihan sa DYLE magsugod kita alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. O uban usab sa kasayuran sa tanan nga ang atong programa mga litong lamdag sa kinabuhi. Adunay duha ka hugna dinhi sa maong sibihan. Alang unang hugna alas 11 hangtod sa alas 12 ang takna sa kaudtohon sa adlaw gyapon kana nga Domingo nga gidumala kana sa atong executive and vice president sa maong pagtulunan uban sa atong mga kaigsuonan nga mga ebanghelista o ministro sa maong pagtulunan. O ngayong usab dito sa lain nga dapit sanglit ang atong programa mikabat na may kini sa 35 ka mga radio station ang atong nasudlan. Pinaagi ni ining mga langitong lamdag sa kinabuhi no sa tuyo ug tinguha nga masayran sa mga tao ang doktrina nga gibarugan sa pagtulon ang PBCM nga niana kami nagpamatuod sa ikatulong dapit sa panahon sa katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatao. O ingon man usab sa DXQO atong mabati no sa Teleradyo ang oras alas 12 alauna sa kahaponon sa adlaw gyapon nga Domingo. O gipadangat nako ang mga mainiton na mga pagpangmusta no dinhi sa atong sakop sa branch number 25 sa tanan nga mga PBCM. Kumusta ka ninyong tan karon nila ni Sister Margarita Igunia, ni Sister Ivy Valenzuela ug ni Sister Janice no Diastipulo ug nila ni Sister Lucy ug ni Brother Bobot Panta dia sa Konsolasyon sa tanan mga kaigsunan to dia no. Di lang nato kamo tagsa-tagsaon kay maaron di lugar kita sa alanganin sa oras. Sila si Brother Manolito Duroy sa Katarman 2 Katarman 1 sa Cordoba. Maayong hapon kanimo dia brad nila ni Brother Nasar Gorjana. Maayong hapon gyapon nila ni Brother Dinis Gonzales. May ngapon gyapon kanimo dia, brad. Sa tanan nga mga kaigsoon no. Dinis sa mga branch lakip na dito diay sa atong chapter sa Bugo sa San Remio. Bugo nila ni Brother Junilo Bintulan og sa iyang si Brother Berto Inot. Laki pusab sa mga member dia nga tanan mayong adlaw o mayong hapon kaniyong tanan. Og sa dito sa Carmen Bohol nila ni Brother Longlong Bidibino sa may nga atong chapter diya sa Carmen sa Montisuerte Bohol nila ni Vice President Gregorio Painagan umban sa mga membro diya nga tanan sa tanan nga mga kaigsuonan na lang lakip na dito sa atong kaigsuonan dito sa Estados Unidos nila ni Sister TC Kulihat ug ni Sister Lily Patterson o ingumosab ni Brother Nicodemos Nicky Jeremias diya sa mao nga nasod. Mayong adlaw o mayong hapon kaniyo diyang tanan mga kaigsunan. O kaniya pa, yatag ko pa sa lain nga lagad magapangmusta usab siya nga na kaninyo. Kumusta og mayong hapon kanatong tanan kini usab ang inyong igsuon si Brother Cesar Patio. Pagiguban gahapon kita sulod sa ka oras dinhi sa mga istasyonan sa DYLE. Ug akong gipanghinaot ang tanan nga mga kaigsuonan nga nagpatalinghog dinhi atong programa mga lingitong damdag sa kinabuhi. Ug ako na lang mga pagpangumusta no sa ato ang Executive Vice President kang Reverend Charlie Eugenio usab sa iyang pamilya, kang Madam Gaga ug sa tanan usab nga mga ministro o mga magwawali. Kumusta kaninyong tanan?
ug I hope nga ana kamo sa kabaskog sa lawas kanunay aron nga kana mo atong magamit sa pagmantala sa ngalan sa ato ang Dios nga Espiritu Santo, Divine Master Tomas A. Eugenio Sr. Ug ako na lang mga pagpangumusta hurot, no, dili pwede nga matagsa-tagsa ta kamo sa pagpangumusta tungod kay mahurot ang atong oras. Mao nga akong pagpangumusta kaninyo general na lang, no. Ug dili usab nato paghikalimtan mga kaigsuonan namo sa PBCM nga ang ato ang conference dili nato paghikalimtan nga aduna kita pagtambong sa ato ang sa usa ka tuig katuluman ang March 10 o ingon sa Agosto 19 ug sa Disyembre 29 nanglan nga ato kanang lantawon kanunay nga ana kita na niana makatambong ug anang usab sa kasayuran sa ato magkaigsuonan nga dili nato hikalimtan atong paglikom og mga gagmay nga mga kantidad ilabi na sa ato ang pag-renovate sa ato ang palasyo, no, kay nagkinahanglan man kana ato mang i-renovate ng atong palasyo kay nahibalo naman kamo ni ana ug unsa ang gikinahanglan usa dili sad nato kana paghikalimtan. O bueno brad Sam, tungod kay bilinhon man ang mga oras ato ang pagtuon, ang ato karong paghisgutan ato usa nga timbayaon ang usa nato ka igsuon kanhi si Aquilino Valencia ug nga nalipay kita nga ang iyahang mga pagwali unta ato siyang advisean nga dili personal kay nagtuo magha ka ni Master nga Dios dapat ang imuhang pagwali pinasikad sa ato ang mga doktrina dili kay mamersonal ka hangtod hinuon naka-commit hinuon kag kanang cyber libel, no, o kanang gitawag og cyber islander tungod kay nganong islander tungod kay gigamit nimo ang mikropono sa DYLA o diha sa social media mao nga naka-commit ka og kaso bahin lugar sa imuhang mga sinultihan nga personal na wala man magsugo ang ato ang magtutudlo Divine Master Tomas A. Eugenio Sr. nga magpersonalay ta labi na kaubat tas pagtuo. O I hope nga Aquilino Valencia nga dili na ni mousbon ang mga personal. Daghan mga tema nga ato ang natun-an. Kana na lang unta mo imuhang isupot pagtudlo ngadto sa mga katawan para nga do na bay gitawag og kanang formalidad ang ato ang pagpasabot ngadto sa mga katawhan kay ang ato ang pag-agda maka sa kaluwasan ngadto sa mga tao. Mao nga ayaw na pag-usba. Magdoktrina ka ug unsay gitudlo ni Master diri nato mo nay atong isulti dili kay mamersonal ka nga wala na may labot sa kaluwasan ang pagsulti nimo pagdaot ngadto sa dungog sa imong isig ka tawo. I hope nga makat-on ka kay kami igo ra mamis pagtubag sumala sa imong mga sinultihan pod. Dili man kami mao nag-una ug buton-noon ikaw may nag-una. Usa karon nalipay may I hope nga continuous na ang imuhang pagpasabot para pagluwas sa katawhan dili pagbuong sa dungog sa atong isig katao. Ingon ana ang ato ang pagpahibalo ngadto sa usa nato ka igsuon kanhi si Aquilino Valencia. Puno brad Sam, no, ang ato karong paghisgutan mao ang kabahin may tungod sa ato ang kagalingon. Ngano man daw nga ang mga ministro sa PBCM wala man kuno maka eskwela. Wala man kuno magtuon og Bible study, wala man kuno mag-eskwela sa mga dagkong universidad para lang nga makakat-unta sa ato ang pagwali pinasikad sa Biblia. Kay mostly magod brad Sam, ang kadaghanan karon sa mga ministro naa sila gi-eskwelahan, no, naa sila mga gihimo nga mga pagtuon lugar kibali sa Biblia. Nya ang uban ni ana labi na og magpari ka tingali mga 12 ka tuig ayha ka ordinahan sa pagkapari ug maghimo sa usa ka ministro kinahanglan sad nga mo graduate ka sa ilahang Bible study nga pila ka tuig na aron nga mahimo ka professional nga ministro kay dili maka pwede tawgon kag ministro wala kay nahibaw-an pinaagi sa balaang kasulatan. Pero kita brad Sam, kaluoy sa Dios, wala man tay mga grado kayo kay gani ako elementary ramang ko. Wala ko taas kayo ka grado pero tungod sa atong magtutudlo
nga mo'y atong gipaila nga mao ang katumanan sa Dios nga Espiritu Santo, gihatagan kita og lamdag pinaagi sa balaan nga kasulatan. Mao kana karon nga dili po nato mablim nga atong kagalingon nga nung wa tay mga grado tungod kay ang Biblia Brad Sam naa naman gud na. Doon na bagitay pasikaranan sa Biblia Brad Sam nga bisan pa ang mga apostol kanhi sa unang kapanahonan wala gyud sila makaeskwela. May tingali limong basahon Brad Sam ang Buhat kapitulo 4 bersikulo 13 kung unsa ba ang nakasulat sa Biblia. I-translate tayo nimo dito sa Bibliang Katoliko kay ang imong basahon ang King James version man, pero sa Bibliang Katoliko may tingali imong basahon Brad Sam ang King James version pag-una. Aniya Brad Cesar, no? Basahon na to ang nakasulat sa Biblia kung nahitabo man nga ang ato ron nga panahon kung nainanita nagwalita sa maayong balita diha nas Espiritu Santo kung gi-question man ta sa mga tao nga nganong nakawalita nga wala man tay mga grado kanang mga dapita diha Brad Cesar kung unsa man ang mga panghitabo pod sa panahong Kristiyano kung sila mga graduhan man og kanang wala may grado o ato nang i-compare ang atong panahon ang kasaysayan ba nga kanang karon nagpaila nga sila kuno mga kasumpay sa mga apostol o pasado ba na sila mo nay pinaka importante nga ato nang sayron kung kana sila nga mga graduhan gikan sa mga Bible Institute kana ba mo ba na sila ibasihan sa mga nakasulat na nato sila. Taas sila grado. Sa 4 sa Buhat sa bersikulo 13 inyong patalinghugan mga kaigsunan ingon niini ang gipahayag lugar sa Biblia. Sa King James version ni sa ikadang hubad ni Brad Cesar 1958 edition gingon. Og sa ilang pagkakita sa walay kahadlok nga sinultian ni Pedro ug ni Juan ug sa ilang pagpakaila nga kini sila mga walay hibang kaagan katong mga tawo nga nakailang adto nila kibalin ni Kristo nga nailanhan lang nga wa kuno day kabangkagan ug mga kumunra man nga mga pagkatao kumunra sila man naibulong ug unya ilang nga kini sila mao ang nagpakiguban kang Hesus. Sa ato pa Brad Sam, unsa ang sistema lugar sa katawhan lugar ni Kristo kanhi sa unang panahon? Sila ba'y magialamon? Sila ba'y nakagraduar ba sa mga Bible Institute? Sumala sa imong gibasa Brad Sam, ang mga apostol wala sila hibang kaagan kung sa Biblia Katoliko Brad Sam, paghisgot og hibang kaagan walay alam na sila. Walay mga grado. Walay gieskuylahan ba? Walay mga grado. Aron sa pagpruiba niya na kung kana sila graduhan ba kay dili man nato kay masabtan nga graduhan ba ni dili basta wala sila hibang kaagan. Sa hubad sa Bibliang Katoliko Brad Cesar atong basahon ilaning Biblia sa atong mga higalang Katoliko nga may imprimatur kini nga Julio Cardinal Rosales nga hubad sa Buhat gyapon sa iyang kapitulo 4 bersikulo 13 inyong patalingugan mga kaigsunan ug mga kaigalaan ingon niini ang gipahayag lugar sa Biblia sa bersikulo 13 gyapon nga basahon gingon ang mga sakop sa labawng hukmanan natingala sa gipakitang kaisog ni Pedro ug ni Juan natingala tong mga sakop sa labawng hukmanan mga isog daw sila si Pedro ug ni Juan ug sa pagkasayod nga sila mga tao di ay nga wala makaeskwela ug nasayra nila nga sila mga kauban di ay ni Hesus kaniadto sa atong natagad ba si Cesar tin-aw nga katong mga tinun-an ni Kristo sama sila ni Pedro ug ni Juan wala intawon sila hibang kaagan sa atong gihubad sa gibasa sa King James version 1950 edition sa Biblia ang Katoliko katong wala hibang kaagan wala to sila makaeskwela sumala sa atong nabasa sa Biblia Brad Cesar. Tin-aw kayo Brad Sam ang imong gibasa nga di ay ang mga tinun-an di ay sa atong Ginoong Kristo wala hibang kaagan o wala sila makaeskwela. So ingon ana ang sistema
sa katawhan sa Dios kanhi sa unang mga panahon. Busa sa atong kaugalingon, Brad Sam, ay wala kita magmahay ni ana nganong gamay ra ang grado nga ato ang nakumit kibali tungod kay kana kabubuton kana sa Dios kay mao man kana ang sistema lugar sa gipakita sa Biblia nga bisan ang mga apostoles kani sa unang panahon wala gyud sila maka-eskwela ug walay hibang kaagan. Busa mo na atong ipaninggil sa atong mga higala, Brad Cesar, nga nangutanan Nagtamay na to. Oo, nagtamay. Nag-criticize Nga kung kamo gikan mo sa mga Bible Institute, kuha mo mga kurso, mga degree holder mo, unya, moingon mo nga kamo mo'y mga kanang Tinuod na. sumusunod ni Kristo, tinuod na. Pero samtang kadang ang mga original nga mga katawhan ni Kristo, wala gyud in town sila hibang kaakan ug wala sila kay eskwela. Sumala sa atong nabasa. Unsaon man ninyo ngam angkon mo nga maoy kamo mo'y tinuod? Tungod ba kay gikan mo sa tungod ba kay gikan mo sa mga dagkong mga universidad? Dili ingon ni ana. Kun katong mga tinun-an ni Kristo, Brad Cesar, wala man sila'y kaalam, wala o wala eskwela, diin ba po sila nahimong ni kanang nisunod nila nga wa sila mga eskwela Brazil o way kaalam. Na sila gisundan Brad Cesar. Kinsa ba o ilang yaw basahon ta. Kanang wa man sila maka-eskwela ug walay mga grado. Niya basahon Kinsa ta ba lang. ang ilang giawatan sa mga apostol? Niya Brad Cesar basahon ko ang Juan City versikulo 14 hantod sa 15 giingon. Og sa nanuga tunga na ang pisa si Jesus misaka sa templo og naadto og ang mga Hudiyo nahibulong nini nga nag-ingon na unsa bang may hibang kaagan man kining tawana nga wala man unta siya maka-eskwela Si Kristo. si Kristo itataw gikopyahan. nga kadto ang mga tinun-an kun wala sila maka-eskwela, wala sila mga hanaw, wala sila hibang kaagan, wala sila grado. Tungod sa katarungan nga didto sila mikwag pattern sa ilang labaw, sa ilang gisunod nga mao ang atong Ginoong Kristo. Tungod kay ang atong Ginoong Kristo wala usab siya maka-eskwela sumala sa Biblia. Ug dugang pagyud na Brad Sam, atong basahon ang unang Korinto sa iyang kapitulo 1, versikulo 26, nag-ingon, kay palandungara ang pagtawag kaninyo, katulugar ng mga tinunan sa atong Ginoong Kristo. Mga igsuon, sa pagtawag kaninyo, dili daghan kaninyo ang mga manggialamon, sumala sa mga sukdanan nga kinalibutanon, dili daghan ang mga makagagahom, dili daghan ang mga hamili sa pagkatao. Kun mao, ang mga alagad ay sa Dios kanhi sa unang mga panahon, matud pa sa atong nabasa sa Biblia, dili sila mga manggialamon. Kung mao, kumun lang sila nga mga katawhan sa atong Ginoong Hesukristo kay sanglit ang atong Ginoong Hesukristo sumala sa gibasa ni Brad Samuel nga bisan pa di ay ang atong Ginoong Hesukristo wala pud di ay kadto maka-eskwela. So dili dato ba-blame mga kaigsuonan kamo mga igsuon namo karon sa PBCM nga bisag gamay ra ta grado, dili sukdanan ang pagtawag sa Dios nga graduhan ta, manggialamon ta tungod kay ang atong nabasa sa Biblia. Bisan pa ang mga tinunan sa atong Ginoong Hesukristo, wala sila maka-eskwela o kumun lang ang ilang pagkatao. Ug unsa pa ang mga sistema lugar, Brad Sam, sa mga apostol. Sumala sa San Mateo, unsa ba ang ilahang inuntang trabaho sa mga apostol kanhi mga kaigsuonan? Sila ba'y doktor, sila ba'y engineer, sila ba'y kanang gitawag og inunta nga mga dagko bitaw nga naa sa mga opisina? Iunsa ba ang mga tinunan sa atong Ginoong Hesukristo kanhi sa unang panahon? Sila ba'y nagtrabaho sa dagkong mga kompanya? Maayo tali mo basahon, Brad Sam, ang Mateo kapitulo 4 versikulo 18 ngadto sa 22. Unsa ba'y mga qualification
sa mga tinun-an ni Kristo kanhi sa unang mga panahon? Sila ba'y doktor? Sila ba'y mga engineer? Ha? Sila ba'y mga politiko? Sige, basahan Brad Sam. Aniya, Brad Cesar, basahon ta ang mga nakasulat sa Biblia, no? Kay aron mulutaw ba? Nila. Mulutaw ning atong mga higala ba nga kanang ingon sila nga sayon ra kay ni ilang ingnon nga sila kunoy kasumpay sa mga apostol. Kay sila mga graduhan, kana ka mo'y basihanan sa kamaturan mga kaigsunan. Ang mga apostol sa pangutanan ni Brad Cesar, unsa may ilang mga kanang qualification sa ilang tagsa-tagsa ka mga kaugalingon, no? Mga engineer ba sila? Mga kanang mga doktor ba sila? Ug unsa pa diha mga kanang unsa ba? Be atong basahon ba Cesar? Dinhi sa gingon mo nga sita sa Mateo siyang kapitulo 4 bersikulo 8 hangtod sa 22 atong basahon giingon. Sa 18 sugod ngadto 22. Og sa naglakaw siya sa ubay sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka mga magsuon nga lalaki, si Simon nga ginganlan og nga si Pedro og si Andres nga igsuon niya ni Pedro nga nanglaya diha sa lanaw kay mga mangingisda man sila. Disdayde. Og siya mingon kanila, sumunod kamo kanako og himuon ko kamong mga mangingisdag tao. Diha gibiyaan nila ang ilang mga salaya og mikuyog kaniya. Og sa nagpadayon siya sa paglakaw sa unahan, nakita niya ang duha pa kalaing mga magsuon nga lalaki, si Santiago nga anak ni Zebedeo og si Juan nga igsuon niya ni Santiago. Diha sa sakayan uban kang Zebedeo ang ilang amahan nga nagpuna sa ilang mga pukot og sila iyang gitawag. Diya gibiyaan nila ang sakayan o ang ilang amahan og mikuyog kaniya. Busa ang mga apostolis, doktor ba? O ang mga kuan nila Brad Cesar sa ilang qualification sa ilang mga tagsa ka mga kaugalingon, dili sila professional nga tao kay lagi wala lagi siya kay eskwela. Dili sila mga doktor, dili sila mga inhinyero. Kung dili sila sumala sa atong nabasa, usa sila di ay ka mga mangingisda Brad Cesar. Manglalaya sila, mangingisda ang ilang mga trabaho sa ilang panahon. Busa ang mga tao karon kung niingon mo nga nakapasar mo sa mga gikan mo sa mga Bible Institute unya nahimo mong ministro, pastor, nahimo mong pastor, unya unsa pa diha ang inyong mga ranggo, labi na mga pare o unsa man diha, kana dili kana balido sa mga nakasulat sa Biblia kung adtong-adtuan ang mga kasaysayan sa mga original nga tinun-an ni Kristo, mga kaigsunan. Tungod kay katong mga original nga tinun-an ni Kristo, wala kato sila mga grado o kato sila mangisda sumala sa atong nabasa sa kasaysayan sa Biblia. So, atong giawhag ang atong mga kaigsuonan nga mga PBCM nga dili nato i-lockdown ang atong kaugalingon bisag wa tay kayo grado, bisag wala kayo tay trabaho nga ayon ana, dili man maisukdanan nga inunta lugar nga wala nakakita sa kamatuoran. O bisan pa sa atong pagkagamay Brad Sam, kay naay mo ingon nga kanang inyong pundok sa PBCM dili man na mo tinuod. Nganuman kami mo tinuod kay bilyon-milyon ang among membros tibuok nga kalibutan. Mga igsuon, dili ingon ana ang pag-ilas kamatuoran kumudaghan mo. Ha? Dili ingon ana ang pag-ilas sa kamatuoran. Tungod ipanghambog ninyo nga kamudaghan mo sa inyohang relihiyon, milyon-bilyon ang inyong mga membro, dili ingon ana sukdanan mga higalag mga kaigsuonan. Ang Biblia nagtug-an ang tinuod nga katawhan sa Dios dili daghan in taon. Na bakitay prueba nga babasa bisan sa daang tugon o sa bag-ong tugon ang Biblia nag-ingon. Basahon ko ang Deuteronomio sa iyahang kapitulo 7 bersikulo 7 unsay giingon dinhi sa daang tugon niha sa panahon pa ni sa Dios nga man, panahon pa ni Moises, unsay giingon dinhi. Si Jehova wala mahigugma kaninyo ni magpili kaninyo tungod kay kamo labing daghan kaysa tanang mga katawhan, kay kamo mao ang labing diyutay sa tanang mga katawhan. Kung mao,
Dili di ay basihanan, dili di ay ipanghambog, nga kamo mo'y tinuod, daghan mong membro, binilyon ang inyong membro sa tibuok kalibutan, dili di ay kana ikapanghambog, kay ang sukdanan sa katawhan sa Dios dili pinadaghanay. Ang giingon sa Biblia, ang Biblia nag-ingon, si Jehova wala mahigugma kaninyo, ni magpili kaninyo, tungod kay kamo labing daghan kay sa tanang mga katawhan, kay kamo mao ang labing jutay nga sa tanang mga katawhan. Busa, ang Biblia, dili day sukdanan, nga manghambog, labi na ni anang mga ubang relihiyon, nga kamong mga PBCM, gamay ra mo, dili mo tinuod, kay gamay ra mo, why mo tuon ninyo, kay ang inyong gipaila, dili mao ang nablatid sa Biblia. Mao ba? Pero ang atong nakitang pahayag sa Biblia, nga dili day basihanan nga daghan ang pundok, daghan membro. Ang gipili sa Dios, jutay lamang nga katawhan, dili daghan mga higala ug mga kaigsuonan. Unsa pa ang atong mabasa? Mayo tingali mo basahon, Brad Sam, ang Lucas Kapitulo 12, versikulo 32. Naaba sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, ipanghambog ba nga daghan sila sa makarong panahon na nga nagdala sila kunuhay sa ngalan ni Kristo ng hambog na dayon, nga daghan daw sila membro, may hinungdan nga sila may tinuod. Kay ang ilang membro sa tibuok kalibutan miabot og milyon og bilyon. Sa panahong Kristiyano, Brad Sam, kaya na Kristo masad ni mga tawanan ni karon. Panahon ba kang Kristo, daghan ba ang mga membro sa atong Ginoong Jesucristo, Brad Sam? Sama karon nga gipanghambog nila nga kuno sila na mao'y tinuod, kay daghan daw sila. Be mayo tingali Brad Cesar, basahon ta ang kasaysayan sa Biblia, Brad Cesar, aron tanaw nato kung kining mga tawhana pasado ba ni sa ilang mga relihiyon nga gipangtukod, na may mga nanghambog rong daghan kuno sila. Sama rong anak rong nga usa ka Koreano, si Christ Asyang-hong. Gani ang usa sa atong anak sa atong usa sa atong igsuon, ba Cesar? Aquilino Valencia. Namimburo man aning punduta, relihiyon na. Siya kunos Kristo. Kay nagdala sa pagka-Kristo. Christ Asyang-hong. Usa ni ka Koreano. Kini ba pasado ba ni sila kung daghan man kuno sila? Daghan kun sila, minilyon ang ilang mga membro. Niya sa atong nabasa sa Biblia, gipili sa Dios ang mga katawhan, gumikan wala siya magpili tuod kay mo'y pinakadaghan. Gipili niya bisag tuod kani pinamoy pinakajutay. Sa panahon na sa unang panahon sa Israel, unya adto naman tas panahon Kristiyano. Sa pangutan na Brad Cesar, mao bagyapon. Daghan bagyapon kung gipili ang Kristo ug mga tawo niya. Sa Lucas sayang Kapitulo 12, versikulo 32, atong pagabasahon gingon. Ayaw na kamo pagkahadlok gamayng panon. Gamayng panon lang. Kay kamutan sa inyong amahan ang paghatag kaninyo sa gingharian. Sa atong nabasa, Brad Cesar, dili dakong panon ang gisgutan. Kundi gamay lang panon, paghisgot o gamayng panon, ay dili ni daghan, Brad Cesar. Naabagoy daghan, ang gamay mahimong daghan. Mahimong dako, busa kay gisgutan gi-describe nga gamayng panon, mao na gingon nga gamay ra ni sila, gamay jutay ra ang nasakop ni ining maong panon, Brad Cesar. Busa dili pasikaranan nga manghambog mo nga kami mao'y tinuod kay daghan mi nga simbahan, puno ang among simbahan, kami gyo'y tinuod kay daghan mi tuo sa amo ang wali. Oy, buyag. Buyag. Dili ingon ana ang sukaranan sa pag-ila sa kamatuoran. Dili sa kadaghan nga mga membro. Kundili ang giingon sa Biblia, bisan sa daang tugon, gamay lang nga katawhan ang Dios ang gipili. Bisan sa panahong Kristiyano, gamay lang gihapon ang gipili ni Kristo. Mga higala o mga kaigsuonan. Karon, miingon sila nato, Brad Sam, kanang inyo galing ipanghambog nga palasyo, wa manggali na kayo mga butang, walay mga nindot nga kuan kay ang ubang mga simbahan, Brad Sam,
murag mga bulawan oy. Ha? Tanawa ng ilang mga kuan, pertinindutang ilang mga lingkuranan, ang ilang mga suga nindot kayo, pero miingon ng uban didto bis PBCM pobre kayo, nganong pobre man ta Brad Sam, kay wa man tay kwarta nga ikapalit sa mga maanindot nga mga hiyas para ganindot tan-aw ng ato ang gitawag og tapukanan o simbahan o templo. Mo na nga looy in taon ang pagtulunan sa PBCM kay ordinaryo ra in taon, pero ug atong basihanan kanhi sa unang panahon Brad Sam, ang gipuy-an in taon sa katawang Israel mga balong-balong ra in taon to. Pobre in taon to sila. Sama usab sa panahong Kristiyano. Ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo, wala to sila'y dagko nga kwarta, kantidad o salapi. Ngano man, nakabasi ba sa Biblia, Brad Sam, nga kanang mga membro ni Kristo, wa giintaw mga salapi. Sumala din ni sa buhat, ako basahon, Brad Sam, ang buhat sa iyahang kapitulo, buhat kapitulo 3, versikulo 1-8, nag-ingon. Muna ang sa Qurana na to, nag-ingon. Ang tinun-an ni sa atong Ginoong Kristo, nag-ingon. Ug unya si Pedro ug si Juan nagkuyog sa pagsaka sa templo. Kanang templo mamana ang ilang balay alampuanan sa takna sa pagampo. Nga mao ang ikatulong takna sa hapon. Ug didto'y gidala nga usa ka lalaki nga bakol sukad pa sa iyang pagkahimugso. Sa paghimugso nga sa adlaw-adlaw didto igabutang sa pultahan sa templo nga ginganlag pultahang matahong aron sa pagpalimos kanila nga nagpanulod sa templo. Doon na lugay bakul nga nangayo pag limos ba. Karon nya dito si Pedro ug si Juan. Sa pagkakita niya kang Pedro katulugan bakul nga nangayo lugar o kanang kuan ba kanang bitaw mangayo kwarta ba. O kang Juan nga nagpaingon sa sulod sa templo, siya nangayo kanilag limos o katunang bakul. Nayog limos dito kang Pedro ug kang Juan, unsay tubag dayon ni Pedro ug ni Juan. Og si Pedro kinuyugan ni Juan, mitutok og miingon kaniya, tan-aw kamo. Og siya naminaw kanila, nagpaabot nga adunay iyang madawat gikan kanila lugar katong bakol kibali, nagtan-aw nga to kang Pedro ug kang Juan nga basig tagaan siya limos. Apan miingon dire, apan miingon si Pedro ngadto lugar sa bakol kaniya, ako walay salapi o bulawan, apan ania kanako hatagan ko ikaw sa ngalan ni Jesucristo nga Nazareton, paglakaw og iyang gikuptan siya sa tuong kamot og gialsa og diha nabaskog ang iyang mga tiil og mga buol-buol. So nining puntuhan Brad Sam, ang mga tinun-an ni Kristo si Pedro ug si Juan wala sa lapi gipangayuan gani sila sa bakol og limos, pero wa gyud in taon muhatag si Pedro ug si Juan kay wa lagi kwarta lagi. Busa nining tanan Brad Sam, dili ta makaingon nga uy ang kadtong mga tinun-an ni Kristo mga kwartahan dayto no. Sa samang pagkaagi sab nato karon mga kaigsuonan sa PBCM mo gyapon sumagod ug wala pa mga kaigsuonan kibali Brad Sam, maon ang tao sa ginhawa bisan gani kita gani dinhi sa radyo usahay gani makautang-utang ta no tungod kana sa inunta nga kawadon ba busa kanang tanan ato lang gyapon gipanlibasugan para lang gyud ta makawalis may balita nganuman mao man ay katungdanan sa usa ka magwawali nga iwali ang may balita sa Espiritu Santo nas unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. Una nga bisag dipit kita Brad Sam, niningkamot na gyud gihapon ta, balag makautang-utang ta dinhi sa radyo, pero sige lang gihapon ta. Sige lang gihapon ta nganuman nakalatid na sa Biblia nga ang mga tinun-an makumun ra gyud in taon. Ingon ana mga higala o mga kaigsuonan. Busa mauna di Brad Cesar, basta ang mga original o mga katawan sa Dios nining panahon na Brad Cesar, dili gyud nato diay ilhon gumuikan kay mga dagko silag balay, mga dikutsi sila, unya unsay ilang mga napundar sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi,
dili si anak mo inanaon nato pag-ila mga kaigsunan. Kaya gibasa ni Brother Cesar, kadto sila si Pedro, mga tinunan ni Kristo, wala intawon sila'y mga Salapi. yamo. Wa sila'y mga salapi. Gani ang usa ka makilimos na ngayo, wa nila matagae og salapi o bulawan. Ingon ni ana, basta magsunod ka sa pagpangalaga diha sa Dios, wa gid intawon kay kanang dili gid intawon makita nga bilyonaryo ka mga malnamo nga magsun kay ang mga apostolo. Kung akong dugang prueba pagbasa sa Biblia, ningon din ni sa unang Korinto, siyang kapitulo 4 bersikulo 11. Hangtod ni ining takna akaron, matud pa ni Pablo sa iyang sulat sa Korinto, kami mga gutom ug uhaw, ug walay mga sapot, ug gidagmalan kami ug kami walay kaugalingong mga puloy-anan. Karon ato kunong isiling ang atong mga mata ngadto sa mga tawo ron nga nagpagkaalagad sa Dios. Kumusta na ang mga pastor uban, mga nindot kaayog kutse, daggo pa kayog mga balay. Ha? Nindot ang ilang kinabuhi. Sinako pa ang ilang bugas, gaihatag sa ilang samtang ang mga original kunway sila mo angkon nga sila mo kuno hay sumusunod niining mga tawana mga apostol. Sus kun atong kuha kasaysayan ang ilang mga tagsa-tagsa ka mga kaugalingon, wala intawon sila kaugalingong puloy-anan, wala sila balay nga mga napundar mga kaigsunan. Mga gutom sila. Di ba? Unsaon man ninyo pagkasulod ron nga kamo mo'y tinuod. Amay pa ang kung may sisgutag ingon kung maunay basihan sa kamatuoran basta walay kwarta tinuod na o ngunay gingon pasado ang PBCM ni anak Brother Cesar. Ha? Kay matud pa nila ang ilang palasyo purya-buyag na unsa man na. Nagkabakayat mo na, wa may mga haligi ra may gabarog. Wa may balay, wala may kung maunay atong basihan mga kaigsunan, pasado ang PBCM. Di yun, kay ang PBCM ang tinuod ba, Cesar? Ha? Mauna ang kasaysayan, basta naa ka sa pagpangalagad sa Dios, mga kagalan og mga kaigsunan. Yun ana, mga kaigsunan na mo sa PBCM, dili na to ikaluya. Bisan tuod o pobrita, tanawa na gud atong palasyo, haligi rin taon, waging atop. Yun ana, dili na to kana ikabugnaw. Nga maingon tang, ay, balhin lang ko sa Katoliko. Oy, kay nindot kayo, irkon, ang ilahang simbahan. Nindot kay tanawon, kay murag bulawan, ang ilang altar. At tulantas iglesia ni Kristo, oy, kay nindot kayo ang ilang simbahan, nindot kayo ang ilang lingkuranan. Dili ingon ana ang basihan mga igsuon na mo sa PBCM. Bisag pobrita, ha? Maumay nakalatid sa Biblia, lisod pod. Ug maingon tag milyonaryo ta, dili man ingon ana. Kay bisan gani ang mga apostol sa una way mga salapi o bulawan. Usa gutom, nganong gutom. Kuno na aragod mga igsuon, kita magmisyon ta ako, ing agi man ta brad sam og misyon, balay-balay mga atong misyon. Intawon manglakaw ta. Ha? Pag abot sa alas 12 wa gyud kaon. Sige tagmantala pinagi sa ngalan ni Master. Uhaw pa ta. Wa ta giinom. Ingon ana ang nasinati nato isip usa ka mga alagad sa Espiritu Santo. Mag-mission ta. Hala singot. Grabing singot. Way kaon, gutom. Uway mangagda na to kaon diha, di po ta kakaon. Ingon ana ang nasinati nato sa mga membro sa PBCM, suway gali ninyo mission, balay-balay. Pagpamatuod ni Master, di ba, masinati ninyo ang way kaon ug uhaw. Ha? Ingon ana ang ato ang inunta nga sistema sa ato ang kinabuhi diha sa pag-alagad sa Dios nga Espiritu Santo. Ha? Bisan pa manggali Brad Sam na ay mga pagtamay nga ato ang sinati. Naabay babasa nato sa Biblia Brad Sam nga naabay mga pagtamay nga masinati. Pabor naman ako ang Biblia Brad Sam, basahon ko ang Salmo 22 bersikulo 6 ug 7 nag-ingon. Apan ako usa ka ulod matud pa ni David. Ako usa ka ulod ug dili tao, usa ka kaulawan sa mga tao ug tinamay sa katawhan.
ang tanan nga nakakita kanako nagkakatawa sa pagtamay kanako, gibudlot ang ilang ngabil, ginalingo ang ilang ulo nga nagaingon, itugyan mo ang imong kaugalingon kang Jehova, siya paluwasa kaniya. Ang mga tao di ay kani sa unang panahon, sa panahon pa ni David, ang mga tao gitamay po di ay siya sa iyang kaugalingon. Unya ang mga ilang liog, ilang gilingo-lingo. Ingon na nasab gapon sa ato ang pagmisyon, Brad Sam, nga nagpaila kita sa Dios nga Espiritu Santo, ang mga tao pon maglingo-lingo, di na tinuod, bakak man ang ilahang master. Na ang mga pagtamay. Sa man na inyong gipaila nga Dios tao man na. Mo yun ana ang masinati nato sa atong mga kaugalingon, mga membro sa PBCM. Busa dili nato kana inunta ika ulaw, dili nato kana inunta ang mga pagtamay sa mga tao. Naapoy-gapoy mga pagbaybiay gapon Brad Sam, kapila na tagaybaybiay din sa atong mga pagwali naaba sa Biblia Brad Sam nga naagiyoy mga tao nga magbaybiay. Ikaduhang Kronikas Brad Sam, kapitulo 36 bersikulo 15 ug 16 nga masinati gyud nato na mga pagbaybiay sa mga tao, kay labi na diya sa tuong lugar nga intawon gibaybiay intawon ta nga bakak man ang inyong pundok sa PBCM, di man na tinuod kay dili mas Kristo inyong giwali, ang inyo namang master part ka na siya sa matang sa pagbaybiay. Pero naabay nakasulat sa Biblia nga ang kamatuoran baybiayon gud na. Basa Brad Sam, ikaduhang Kronikas kapitulo 36 bersikulo 15 ug 16. Aniya Brad Cesar, basahon tani ang giingon mga sitas no sa ikaduhang Kronikas 36:15 ug 16 gingon, ug si Jehova ang Dios sa ilang mga amahan, nagpaadto kanila pinaagi sa iyang mga sulugoon nga mingbangon pagsayo, ug nagpadala tungod kay siya may kaluoy sa iyang katawhan ug sa iyang dapit nga mga puloy-anan. Sa 16, apan ang ilang gibaybiay ang mga sulugoon sa Dios ug gitamay ang iyang mga pulong ug nagpanganamas-tamas sa iyang mga manalagna, hangtod nga ang kaligot-got niyo ba misilaob batok sa iyang katawhan, hangtod nga dili na matabang. Busa sa atong tagad na agyoy mabasa Brad Cesar nga dunay pagtamay, dunay pagbiay sa mga katawhan sa Dios. Mao kana ang masinati mga kaigsunan namo sa PBCM, dili kita angay maluya ni ana. Naba sa Biblia nga dili gyud ta angay maluya ni ana. Basahon ko ang Isaiah sa iyang kapitulo 51 bersikulo 7. Unsay giipahayag dinhi? Patalinghog kanako kamo nga nanagpanghibalo sa pagkamatarong. Ang katawhan sa kang kinsang kasing-kasing, anaa ang akong kasuguan. Matod pa sa Dios, ayaw ninyo kahadluki ang pagtamay sa mga tao, ni mga luya kamo tungod sa ilang mga pagbaybiay. So kung pananglitan, biyayon ta, mga igsuon na mos PBCM, dili kita angay maluya. Nga na mga pagbaybiay, kay daan nang nakalatid sa Biblia, nga subject yun ta sa pagbaybiay ug sa mga pagtamay. Nga naman, kanang mga tao nga nagbaybiay, kanang mga tao nga nagtamay nato dinhi sa PBCM, daan nang nakalatid sa Biblia nga maugid na ang masinati nato. Maugid na ang ato ang matagamtam kay naamantas ka matuoran, pero dili angay nga atong ikaluya. Pananglitan kamo mga misyonaryo, mga misyonarya, nagmisyon mo, tamayon mo, baybayon mo, ayaw na ninyo ikaluya. Nganuman naa sa Biblia nga ang Diyos nag-awhag, ayaw kamo kaluya sa mga pagtamay sa mga tao. So ingon ana ang ato ang himuon, mga kaisunan namo diha sa pagtulunan sa PBCM. Pasag nila nang nagtamay, pasag nila nang nagbaybiay, kay nganuman wala man na sila pagtuo, wala man na sila sa kamatuoran. Usa manibasog ta, padayon ta sa pagmantala sa ato ang giila nga Dios nga Espiritu Santo
ilabi na niining atong panahon karong mga panahon na tungod kay niya naman kita sa ikatulong hugda sa panahon ang amahan humana panahon sa Israel ang atong Ginoong Kristo humana pod ang iyang buluhaton og nagpadala sa glaeng nga malalaban nga mao ang Espiritu Santo nga maoy puli sa atong Ginoong Kristo. Karon, ang ato namang isunod, Brad Sam, ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo taliwala sa ilahang mga pagmisyon. Ila bagyod nga makaplagan gapon, Brad Sam, ang mga paglantugi. Kaya di man na malikayan, Brad Sam, nga naagyoy gusto nga makiglantugi. Pero kita sa atong kaugalingon, ha? Naaman na to, di man ta musibog og mga lantugi kibali, basta Biblia lang. Wala lay personal nga, mangulata ta, manumbag ta. Naba sa Biblia, Brad Sam, nga ang mga tinun-an, bisan pa sa daang tugon. Basaha, Brad Sam, ang Job, Kapitulo 23, versikulo 4 ug 5, daan na bagyod sa daang tugon, nga bisan pa ang mga alagad sa atong Ginoong Jehova kani ilabi na kang propeta Job. Si propeta Job sa iyang kaugalingon, sa iyang pagmantala sa Dios nga mao si Jehova na sinati bagyod po niya ang mga paglantugi. Anya ba Cesar? Basahon ta ang nakasulat sa Job 23. Basahon sa Job, no? Sa iyang Kapitulo 23, 4 ug 5. versikulo 4 ang atong pagbasahan tud sa 5 giingon. Ipamutang ko sa iyang atubangan ang akong katarungan, ingon si Job, no? Ang atong basa at sa atong gibasa, ipamutang daw niya ang sa iyang atubangan ang iyang katarungan. Ug punon ko ang akong baba sa mga iglalantugi. 5. Hibaluan ko ang mga pulong nga iyang igatubag kanako ug hisabtan ko ang bisan unsa nga iyang igasulti kanako. Busa na gyud di ay mga panghitabo nga paglantugi sa unang panahon sa basta katawhan sa Dios. O Brad Cesar, kay ingon gud si Job nga ipamutag gud niya sa iyang atubangan ang iyang mga katarungan. Punon kuno sa iyang baba sa mga iglalantugi. Maulay na ang masinati kung ikaw katawhan ka sa Dios. Di yun na malikayan nga na ay yun na musupak, bulantugi nimo. Busa yun ana. So moingon ang ubang mga relihiyon nga bawal man brad ang pagkiglantugi. Kay nganong nakaingon ka nga bawal ang pagkiglantugi, di gud kamo mo'y kamatuoran. Pero tanawa ra gud ang mga katawhan sa Dios sama kang Job. Si Job dunay iyang nasinati nga pakiglantugi kay di man mutuo ang mga tao kang Job sa iyang lantugion usa pay gipakita sa Biblia. Dinhi sa Proverbio Kapitulo 25 versikulo 9 nag-ingon, pakiglantugi sa imong katungod uban sa imong isig ka tawo lamang. Kung mao dili gyud ay bawal ang pakiglantugi kay matud pa pakiglantugi sa imong katungod uban sa imong isig ka tawo lamang. Dili bawal ang pakiglantugi mga higala og mga kaigsuonan. Pero ang ubang mga reliyon bawal man na sa amo brad pakiglantugi. Kay ngano man dili gud mo kamaturan. Pero ang PBCM dili mi musibog. Kung dunay mga tana namo dire di gyud mi musibog. Sa bisan unsa ang inyong mga pangutana basta tinud-anay lampod nga dili lapod bugal-bugal. Dawato na mo na inyong mga pangutana. Bisag unsay inyong pangutana sa pagtulunan sa PBCM, dawato na mo na. Kay katungdana na mo na ang pagtubag sa inyong mga pangutana. Basta dili lang pod pagyaga-yaga o pagbugal-bugal. Kanang formal ba? Pangutana ba? Nga kanang magdala ba o kaluwasan? Kanang mangita gugmog kamatuoran. Dili kay ang pagbugal-bugal. Wa man tayo makuhaan ng pagbugal-bugal. Yun ana mga higalang mga kaigsuonan. Kaya nga no ba di Brad Sam? Ang mga karaang tao kanhi sa unang panahon sama ni Job. Doon na ba siya gaandam nga ready yun siya sa tanang mga pangatarungan na abay mabasa Brad Sam. Basa Brad Sam ang Job Kapitulo 3 versikulo 18. Nga si Job ready na siya pirmi.
Bisag kinsa pa ang mangutana, ready na si Hope permi sa iyahang Igsulti. ang iyang mga pangatarungan. Niya, Brad Cesar, basahon ta ang ingon mo nga sita sa Job 3:18, no? Ingon, matud pa ni Job, anya karon, gipamutang ko na pag-ayo ang akong katarungan. Ako nasayod nga ako matarong. Busa si Job, nasayod siya nga siya matarong, mo hinungdan nga, gipamutang niya ang iyang mga katarungan sumala sa atong nabasa. Mga pangutana. Busa, dili diyay Brad Sam, makaingon ta nga ang mga alagad sa Dios behind kayo sa pangatarungan dili oy. Puno ang mga alagad sa Dios sa pagtubag, ready sila sa mga pangatarungan bisag kinsay mangutana. Ha? Ingon ana ang mga higalag mga kaigsuonan. Pero kung doon na may mga lantugi nga bawal, katong lantugi nga kana bang binuang ba naabay mabasa Brad Sam nga bawal gud na nga labi na nga mamersonal. Basa Brad Sam ang Tito kapitulo 3 bersikulo 9 ug 11 naabay gyud na nga ang pagpakiglantugi dili bawal pero ang gidili diha katong pagiglantugi nga kana ba binuang ba naaba? Niya, Brad Cesar, basahon ko nga matud pa sa basahon ni Tito, no? Sulat ni Pablo sa ni Tito, gingon sa 9, sa kapitulo 3, bersikulo 9, hantod sa bersikulo 11, bersikulo 9, gingon. Apan kinahanglan likayan mo ang binuang nga mga pakiglantugi, mo ni ang tambag ni Pablo ngadto ni Tito. Gingon. Ug ang mga kaayuhan o kasuyan sa kaagi sa mga kagikan ug ang mga pagkasumpaki ug mga pagkiglalis mahitungod sa kasuguan kay kini mga walay kapuslanan ug kawang. Matud pa sa 10, ang tawo nga malalison tapos nimo siya kaptambagi sa makausaw o makaduha iga sa likway mo siya. Sa nasayran mo na nga ang maong tao nahisalaag o nagapakasala sa iyang kaugalingon siya mahinukman na og silot. Busa ang gitugon lugar sa mga nakasulat sa Biblia sama sa pagtugon ni Pablo ngadto ni Tito, tambag niya nga katong palikayan kinanglan mo nga di katong binuang nga mga pakiglantugi mao to ang kanang likayan ug dili to ang ngay kuanon ba kanang entertainon ba mga kaigsunan. Kay binuang man na layo man na lugar sa kaluwasan kung parte na sa kaluwasan. Bosa, dili bawal ang pakiglantugi. Kay naara ba ko ka istorya, Brad Sam? Born again to. Bawal daw sa ilang pastor ang pakiglantugi. Ay, bawal. Watay ka ba sa mong pastor aning mga sitas na mo? Ha? Paluma-luma mo ingod, bawal ang pakiglantugi. Nga naman? Dili bawal ang gilikayan lang sa lantugi kadtong binuang nga pagiglantugi nga dala ng mga criticism personal mga personal na pero sa minatarong nga pagiglantugi sitas por sitas nganong bawal man kami pangutan ako no medinhe mo accept mig mga pangutana tawag mo sa among numero 0955-11-38128. Osbon ko ang numero namo 0955-11-38128. Entertaino na muna bisag unsa inyo pangutana basta tinarong lang. Dili lang mga personal mga pagyaga-yaga kay pareho na atong sa badista nga si Bindilyo yaga-yagaon kay tanan. Napildi mas katarungan, dito anas personal ning dangop. Ang sabadista nga si Bindilyo, dili ba mo formal ba o kuan ba? Iha pulos yaga-yaga. Wala may kakatarungan mo nang yaga-yaga na lang. Busay kun ana mga higala magigsuunan. Kaya ang mga tinunan kani sa unang panahon doon na ilang bugno. Pero usang matang sa bugno, pinagibas kumo, kulata, patid, unsa ba? Dili oy. Dinhi sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 11 nag-ingon, apan ikaw utaw sa Dios. Pahidlayo nining tanan paningkamuti ang pagkamatarong
pagka-Diyos nun, pagtuo, pagigugma, pagmainantuson, pagpaaghop, pakigbugno diha sa maayong bugno labot sa pagtuo. Ang bugno diha sa mga alagad sa Dios, bugno sa pagtuo. Ha? Dili kay bugno sa kulata, patid dito unsa pa. Sinong bagay dili kun ana. Basta brad sa may piso size kay nga tong oras sapit man, ang episo 6 bersikulo 10 o 14, unsa ba ang ilang bugno pinaagi ba sa kulata nga magkadugo ta? Unsa ba ang bugno nga gipasabot sa Biblia pinaagi ba sa unod ug dugo? Ang ilang Brad bugno? Cesar, basahon ta ang giingon mo nga sita sa episo 6 sa ang kapitulo 10 hantod sa katapusang 14 sitas. gingon. Sa katapusan magmalig-on kamo, pinaagi sa Ginoo og sa kusog sa iyang gahom. Isulob ninyo ang tibok kinigiban sa Dios aron makabarog kamo batok sa mga malipat-lipatong kaugdahan sa yawa. Sa 12, kaya nga atong pakigdumog dili batok sa mga binuhat nga unod ug dugo ko dili batok sa mga punuan, batok sa mga kagamhanan, batok sa mga labaw sa sagalon niining mangitngit nga kalibutan karon, batok sa mga dautan nga espirituhanong panon diya sa mga dapit sa kalangitan. Tungod niini dadaan ninyo ang tibok kinigiban sa Dios aron makasukol kamo inigabot na sa adlaw sa kalisdanan ug makabuong kamo sa inyong baruganan tapos sa inyong tanang pakigbison. Busa 14. Pugni kayo ninyo ang inyong ginabarugan sa mabinaksan ang inyong mga hawak sa kamatuoran ug sa masuluban kamo sa kutamaya nga mao ang pagkamatarong. So sa ato pa Brad Sam nga mubarog gyud ta sa ato ang pagtulunan. Doon na tay bugno dili sa unod og dugo. Ang bugno nato bugno sa pagtuo katarungan ba. Ingon ana ang gipakita namo dinhi sa among pagwali mga kaigsuonan. Dili bawal ang pagiglantugi, ang gibawal lang katong lantugi nga binuang personal. Busa kay ang among oras dili magyud mutugot daghan pa unta kami og ipahayag da kaninyo. Maingon na lamang kami nga daga salamat master sa panalangin nga migatag sa imong mga tinun-an nga kami imong gihatagan sa kahayag pinagi sa pagsabot sa Biblia bisag wa may mga grado, bisag gamay lang ang amo ang mga grado pero di man kana may basihanan nga kana dili na kita kamatuoran. Busa ingon na lang namo ingon ana na lang ang amo ang mga pagbilin-bilin nga mga pagistorya diha sa ato ang mga listener nga dili bawal ang pagiglantugi. Ang bawal diha kadtong lantugi nga binuang. Sa ngalan sa magtutudlo, usbon ko Divine Master Tomas Eugenio Sr. Salamat Master. Ug kini inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio uban sa akong kauban. Ug kinusab si Brother Samuel Montemayor miingon na lang kaninyo nga hantod sa sunod Domingo manag-uban gyapon kita sa samang oras og istasyon og maayong hapon kanatong tanan.